paghigugma sa Dios o sa paghigugma sa atong isig katawo. Mga ginikanan, nasabtan ba ninyo yung katungdanan? Nasabtan. Next is sa mga maninoy o maninay. Andam ba kamo sa pagtabang niining mga ginikanan? Sa pagtuman nila, wala pa tanang man. Oh, very good. Ha? Andam kamo sa pagtuman nila sa ilang katungdanan sa pagka-Kristiyanos nga amahan o ginahan? O, sunsan yung andam nga itudlo? Sa ito ganiha? Wala din sila naminaw. Paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katawo. Muna siya. So, tunton mo paghigugma sa inyong makaaway, ha? Kung tunton mo paghigugma sa Dios, ha? Simba-simba po mo, ha? Saan yung itudlo kung mo kasimba? Okay. Mga maninay o maninay, mga ginikanan, mga kabataan, mga kabataan, sa dakong kahinangok, gidawat ko kamo sa Kristiyanos nga katilingban. Sa ngalan sa mga katilingban, iluhon ko kamo nga kang Kristo atong manunubos, pinaagi sa timaan sa iyang cross. Karon krusan ko ang agtang sa bata, sunod ang maninoy o maninay, sunod ay ang ginikanan, then sunod ang maninoy o maninay. Ikaw na to, no? Kanan, manilog, maninay. Mga anak, nining tubig na makalinis, ug nining bag-ong pagkatao. Aron, tungod sa pag-ambit nila sa pagtuo sa imong simbahan, makaangkon unta sila sa kinabuhing tayo. Panalangin ni kining tubig na gamiton sa pagbunyag kanila. Kining among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Before nato sila bunyagan, nato siyang padayag ang atong pagtuo ug atong isalikway ang sala. Maupod kini ang inyong itudlo sa inyong mga anak ug sa inyohang kinugos. Okay? Isalikway ba ninyo ang sala aron kamo Okay. Art pero ako nagabunyag kanino sa ngalan sa sana sa Espiritu Santo. Amen. Kanato sa atong manunubos kitang tanan ramahan namo nga naka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka namo ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot kini sa yuta nga imong salangit ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunuan sa kami sa dautan. Ang Ginoo mana kaninyo. O manalangin kaninyo